Bueno, manghigala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Nestor. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan ang atong magtatampo si Nestor. Kini among silingan suod kini namo ay wa lagi ang banato ang sa abroad. Unya, kung doon na siya yung mga problema, amo to disbay. Ako din mo iyan lang sa 7 taon. Kung ngano na problema ko ani no. Sugdo na ako, inaniyaw na ko pagsugod ang mga pangitabo. Samtang nagkanta-kanta ko sa may pantaw. Eh, bay drong magkanta-kanta ta kay Nani ko si pamina nani. si nanik si pamina. Tili man kita lo. Pasos to kana yung tibo itil. Ilan ka? Pagkatamis nining akong itsay, nindot ka ayo mo kiay. Iyang samput daw a pinalabay, mauki ni gustong tatay. Pagka nindot nining akong itsay, di ko katanaw og laing inday. Magbatuyang lang og pangabubho, pangusion dayon ako. Pagkasakit ay itsay, nganong gipistit mo kining akong iistay. Maluoy kaya itsay, ang paak mo murag lang bay. Dinaog-daog ko sa kanunay, gusto ko na unta nga mamatay. Ibilin ko na lang kining lantay, ahandumanan ni itsay. Thank you kay Dong. Naalala ko ito pa eh. Murag balik naman sa tasunudan. Gapon. Labi ka. Sige. Lamat kayo ha. Nya. Oh, ingol niya ka. Sunod itong break kita. Dadaan niya sa anik. Kayo maginom-inom ta. Oh, kami to kay mubuk itong tili man no. So pasos to karan. Ayun lang. Binuangan. Gini mo sa anik. Ay. Uy. Kadahan ng Mildred ay. Siyam din ang naslawam sa danan. Tukong. Ano ka na siya no? Akong atuon be. What's happening to Berlin, ha? Di na ka. Ikaw nung mulakaw ka lang di mananghid. Sila ka ba eh? Hindi ka rin sa ato? Gahapon diin ka. Wa ko maingon nga karon, gahapon akong giingon nimo, nangita ko nimo. Di ba? Nanghin ko ni mo. Nananghid ka nga mulakaw ka pero wa ka magsultik asa ka. Abi na kog nara ka sa tong mga silingan. Naunsa dito ko sa mulo eh, bida. May kita na ako sa mga tools ba para sa atong kusina. Unya, naunsa ba nga? Mga tubihan na. Unsa ka? Laliman ka day. Bida babae nga misuod sa mall. Nisuro siya. Purting mo buwag sa iyal. Miniskirt ang gisulog. Mao ba? Unya? Kabayan na day. Sus, para bang magpanti. Pagsaka niya si Libito, mga pustong. Grabe ka punti. Aw, lingaw na kay mga tao dito. Lingaw eh. Grabing puti lingaw kay ko. Mao di ay. Yan ay, lingaw. Mao di ay gibinggit ka. Kay sika mo pang li. Abangas ka, wife. Takap lang siya. Binggit ko taon. Paghusay mo ha. Husaya gid na ninyo kay daghan ang nakakita nimo nga nang li ka. Ha? Bida rin bayan ay balita gid. Misulti rin itong dunay babae nga mubo kay sinina nga gisulob niya. Sagin lang ni notang maningil manglili ta. Pagkakidot din bayan ay. Murag naghilak sa daplisdan, may punuan sa kahoy. Uy, spray bunting mo na. Ano na siya? Unsa ka na siya? Akong doolon. Pre. Ikaw gini, pre. Ikaw gini. Pre store. Naambi ko, ikaw lagi gini. Ikaw lagi gini, pre mo din. Tanaw na ko ni mo. Ikaw yun. Nga naman ka. Pagkang hilak. Hilak ka na. Lisod masig maghila ko nga. Magsigi ko hingos ni pre. Ano, ang magkatawa ko nabay maghila magkatawa. Yan rin kasi problema niya, ha? Unsay imong gihilakan, bugma ko'y nanugon-tugon. Sagot-sagot. Mahal ako sa kong asawa pre. Maran. Wa ko magbinuang niya pero siya bida. Ngano, lagi na unsa man ka, ha? Nanganak akong asawa pre. Oo ba? Sa ato ba? Bida. Luha na si mo kalipay, ha? Wa ko malipay pre. Kanit gusto kong mamatay ro. Ano tao gusto mo kang mamatay pero bida sa nimo, bida nimo eh. Ang ka malipay, may anak na si mo sawa. Nanganak kaligi ko pero kaluha. Ang swerte kayo, pasilan. Imo nino nang hilakan kaluhay mo, kadindot anong kanak ang kaluha. Usarihago niya, duhay na himo. Pre, duha ka buka kong anak pre oy. Ha? Unya?
Ano ka? Unya. Di sa may amana ng usa, pre. Sabuti mo, Porbida, unsingan. Di sa may amana ng usa. Ano lagi? Ha? Ako na kung usa. Unya, kanong duha? Duha man nakabuk akong anak, be. Be, kinsa man ay amahan anang usa. Naunsong taon ka. Unsa? Di ni mo, pre. Ano ba? Nagbinuang ning akong asawa, pre. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Itay duran ko sa akong asawa, pre. Pre, paminaw, pre, bidaw. Binuhay mo sawa ni mo. Unsa man ka, Ano? Nganong wa man, pre. Mahimo ko ng duha akong anak, pre. Wa ka siya magbinuang. Ay, bida sa di mo taon, pre. Pasabto, di ka? Bida makapatay kong tao ni, pre. Kalmahal ko na unsa mo dito, nagkapatay. Priso, ino ka na imong kalaki. Unsa man, pre? Karon duha ka anak, pre. Ano mo kasabot nga tungod kay kaluha ang bata, duha ka buok ka mahal himo anak. Ha? Imo gyapon anak, na timinga lang nga duha ka buok ang nahimo. Mga swerte kay ka. Ha, makalipay mo ganina nga kaluhay mo anak. Ang uban na lipay kay ka, duhay lang anak. Mo ba, pre? Oh, mao nga ay wa kay angay kabalak na pre, imor na. Salamat, pre. Hello, silingan. Oy, slingan. Pwede ko manghangyo silingan? Oo, sa na. Ang among suga ba ka na magpangpang man, uy? Ngano ka ni siya? Abasin sa koneksyon na. Atong tanawon, be. Paliho ko silingan, bi. Oh, sige. Atong tanawon. Oh, okay na sila nga. Wala, okay na kayo. Ay, salamat taon, uy. Ay, pasensya na gud ha, silingan ha. Unsaon, wa man gud makamauna mo anin dito gud sa amo. Akong anak babae. Nya, wa sa kalibutan kung unsaon ni. Wa man sa dining akong bana gud silingan to aman sa gawas manarbaho. Oh, mau ba? Salamat silingan ha. Ay, dawata lining kaming pasalamat na. Ayaw. Ano? Salamat ko taon. Okay na, way problema na. Sus, kagamay na trabaho ka taon na. Ay, salamat kay silingan. Way problema, silingan. Sunod na kay problema, ay kay ikaw bisulti na ko, ha? Silingan ko ta. Panawag lang. Sige silingan. Salamat. Diin ka, Nestor? Ari ako sa itong silingan, day. Nagunsam ka dito? Nanong ka na sa inom. Uy, inom ko taon. Nga nagunsa, di ka lagi dito. Nari, gipaayo itong silingan taon. Kaya ilan itong suga taon, mag-up-up. Ito akong itanaw koneksyon. Nya. Na, okay na. Sige na. Nya, gibayaran ka. Pero silingan, ngayon magbayad silingan. Ano sabi na taon ka, eh? Makanad na. Magsige nagpanghangyo ni mo. May papangayuan ni mo bayad. Kay sila bayad, di kita kahangyo ana. Naus ka gamay rin taon na Mildred. Uy, naus sa taon ka. Mao na diha. Kita og manghaga, ang mangayo ta nila, mubalibad kung manghangyo sa ta. Unya, musugot man tuod, mangayo mo sila bayad. Mo nga kita, kung doon na sila ihangyo na to, pangayo sa bayad. Uwaw, taon. So, ba di ay uwaw ba oy? Kanya hayrang abusaran ka ng mga tawhana. Ay, so, sige na lang taon. Ay, nagdaginuta taon. Ba di ay ambot ni mo. Pre, Pre. kamao magyugang mamantay pre no? Kamao gamay, pre. Ano na, pre? Kuha na tayo kag-assistant nga panday. Kaya naman ko'y ipatrabaho ba? Magpahimo ka silyas. Mao nga nagginahanglan sa duha ka tawo. Ikaw, unsa man kusunada ka? Oh, ano di, kwarta na ko da. Sige kay mangita po kog usa na to ka kauban para tulo ta. Pedro! O, di ba? Katabang to si Pedro. Dako kayo ito, katabang na to. O sige, igna si Pedro. Ingna nga ako ng kontrata. Ako rin bahala. Oh, sige. Doon ako si Pedro. Ako yung nun. Unya, okay to si Pedro nga. Naman kasi to si Kapitol. Ay, so, lakaw rin mo na. Pansuro yung sibat na yun. Teknik. Sideline mo na. Sideline galit. Macho dancer na. Yamat. Si Pedro, misuod ba ka macho dancer? This is size. May nakumbit, ano? This Ay, size. ay, napay mangod na, namangod. Oh, usay mo, 14? Ayaw, makihata. Tanan, sudlan na sa kwarta lang. Sige. Siguro ha, kay ug dili siya, mangita daglain. Ay, sugot na gina. Asa na sad ka? Oh, pakyaw rin. Pakyaw. Ha? Oh, pakyaw mi. Unya? Usa pa, di man, kanang rakiton naman ako. Ako ato si Pedro kay kuwang magtao sa racket nga mo. Kuwang magtaw? Oh, lagi ko, lagi. Ako na lang we. Ako na lang, kuwang magtaw. Uy, alam rin. Hanggawa gid nimo eh. Tabang-tabang raman ka ha. Oh, niya mo alsa ka ng lublak. Basa ka semento. Amaori ka na. Abi na kong tigtunol og lansang og martilyo ba? Ang gahal-hal ng tao. Bebe, ito ko na ko si Pedro sila, bebe. Sugur na ba mi ugma?
maglangad, ganto rin ako sa Pedro. Umahin lang ka di, kay wa mo libad siya ang unya. Sige, pre. Larga pa na, pre. Pila may sweldo? Be. Ako pa kibaw pili sweldo, pero siguro nga doon na kaya to, na? Sige, larga. Sige, pangluod lang niya to. Tara. Ato ito sa Mercadot. Iyar ba rin kontra? Siya may pakyaw ni, ha? Pre, Pedro. Oh, may kay okay ka, Drew? Pero may mga okay. Good. Sige, let's go. Adto ta sa bahay nga atong buhatan nag-CR. Dali no ni kay napa ko ilaing kontrata. May kana. Kita gihapon. Kaning ma'am. Mao ni akong mga tao. Kami mo imo trabaho sa iyong CR. Di ay, ayun na. Hala, murag nagkailan ko aning usaw eh. Murag ako ni silingan. Silingan! Ay, silingan. Ikaw na, silingan. Ikaw na na. Uy, akong magawa ng tag-iya ining baya. Unya, ako lang mo iyang gipapagitag mo panday sa CR. Husto, nalimot ko. Mupanday na sa di ay kasilingan, no? Oo, pero sige lang. Okay na, kabi mong giapo yung trabaho, ali. Mo ba? O sige, deal na ta. Recorded by X Thunder Gaming. Day, sweldo. Mana Wala yung ko sila. mana yung gitrabaho? Oboy, sige mo yung trabaho. Aw abi na ko gumana kay bisulduhan naman gud mo. Sorry, abog kayo dito. Lisod kayo nang sige may trabaho niya, way sweldo. Mausad sakto sad ka. Sige na. Balik kayo dito. Gutom kayo, mihapot. Unsa mang sudan ang atong lutuon? Ay, ka na bahala diha. Kaon ko bisa ko sa. Basta, kanang budgeta lagi ng kwarta na to, ha? Layo para ba sa sunod sweldo? Okay dong. Sa among trabaho, ang among silingan taon, mayong sigig apong na mo. Pero ako kabantay, nga magsigig chika na ko. Unya, murag lain kay tinanawan ako. Unya. Pre, saman, gamay lang sa. Gamay lang itong buhat uno, no? Awa, pre. Sus, daliar na human. Ay, salamat. Gamay na lang pre. Oh, gamay na. Mahuman na ni mga sunod ugma, pre. Mao yun. Natural. Tana. Ugma na to ni Tiwason. Ha? Silingan! Uy. Yung silingan mo. Uli na ka? Silingan. Uli na ko, silingan. Ay, ayaw lang sa pag-uli-iwi kay mag-inom sa ta. Di ako down sa side, oh. Ay. Ha? Nakamuna lang anak, pre. Kaya ako mulis ako kay kapoy ka nagkayo. Muna lang ako di mo, pre. Sige, pre. Ay, ito, Pedro. No! Ano, sa din, uliin mo day. May batang Day. Nanako. Yati liluan eh. Ani mo ang bino. Nakainom ka? Gamay ra. Isa ka uban na ni mag-inom. Sila ko. Kinsang sila ha. Mga kauban sa trabaho. Ay pangatik. Isa ka uban na mag-inom. Sila lagi suloy. Kinsa lagi sila ha. Sila Isultingan. Pedro, sila pa rin kanot, kamera. Adi ay. Bantay bitaw na makakanako ha. Kaila na rabagid ka nako. Mahibawaan ngayon ako ni store nga na makaka. Kita juga tinuod nga Messenger Z. Ang kinumo mulupad og iya nga dili man ang hit. Day. Ay. Sakit ko ba ito Giingnan tagid ka nga ayaw kog bakaki. Wala yung bakang ko. Ha, ingon sila Pedro pare kanot. Ngayon mong kaubag inom gahapon. Nagkita mi nila. Ha? Wala. Niingon sila nga wa sila mo inom. Kamura kunong duha og ang tag-iya sa bahay nga nagpatrabaho ninyo. Uyab mo ana, ha? Iya. Nagpapakak na taon ka Ay pamakak. Ha? Uyab na nimong imong amo, ha? Kana nagpapanday ninyo? Ito, Roy, ato na silingan ka na po yung taos bahay sa iskina, mga katugi. Tabangan ako sa unang. Paraw ka pa! Kaya ka rin ang karong na kaya kong naong. Di pa na mao ha? Nahibaw gid ka nga dili ko gusto nga limdan ko nimo. Pa! Bilran! May problema na ko sa kong asawa. Ang tulad karoon na pamayong lakay na ako. Hinapat kayo bisag wat ay gibuhat nga dautan. Kung saan na ko bayan na tao. Kung basulti ko, basuko ang gyapon. Uli ko basulti, basuko gyapon ang bot. Wag nyo ko'y daganan. Saan na ako, bam? Ati pres. Kung saan ko buhaton niya ko asawa, habi ko no. Kung saan? Sa ikasulti nyo duha. Be, kung saan ko kami pasultihon, Mistor. Thank you.
Okay, salamat kay Bams niya kita nasayod kita nga kinitoksin. Kaya ti preso niya nga itong problema. Atong Ay. kidney, sorry. Atong sender. Sindo na to, Ate Pres, si Dudong Nistor. Ay, kidney. Ay, katong si Dudong Nistor, Ate Pres, katong mura siya panday, Ate Pres, ba, na nasa silingan nga nagpatrabaho. Ang iyang mga barkada mo iyang ipatrabaho tanan ana. Nya ang kanay silingan Ate Pres murag hilig-hilig bisag happy-happy lingaw-lingaw. Mao tong dihagad og inom taos ni Nistor taon na niyang silingan niya. Mao tong ang iyang mga panday wa mo indom. Si Nistor sa ininom taon gisakyan lang sa taon niya ba kay nakaano siya trabaho taon sa panimaya ning bayana dagdan kay gipatrabaho. Sus nangutana iyang asawa kay pag-uli ni Nistor medyo nakainom siguro kabantay. Nangutana iyang asawa nga mao na namakak yun siya nga wala siya mainom kay baom siya nga medyo abubuan niya asawa. Nahibaw siya nga asawa sa iyahang mga barkada katong nitrabaho niya nilang Pedro og ni Kano. Mao siguro to yung barkada. Mao to nga nahibawan nga kuan. Nag-inom sila din duha sa katong tag-iyas bahay. Mao ni ingon niya asawa nga. Unsa mo uyab mo ha? Pagtarong ha? Uyab mo? Kay unsa to sumpay dong? Asam to sumpay dong be? Kay tata. Uyab mo ha? Unsa man uyab mo? Uyab mo no. Sa dili lagi di gyud ka bakakon ka. Di pa na maawag. Kulata taon, paka ko taon, kulata. Di pa na mao. Mao ni akong problema. Kay hinapat kay akong sawa bisag wa ko daw tag gibuhat. Sawa man na ako ni bayhana. Mao na diha. Mao ni problema ron niya. Ate Pres. Mao na diha dong. Pedro, ay Pedro naman ni Store. Ikaw ayaw kumpiyansa, ayaw pag sakay-sakay o panalitan. Sakay-sakay lang kami, inom-inom ka kuyogan ng babae nga. Imo gitrabaho ang bahay, magsilot yung asawa na. Niya isok pa na yung mga asawa kayo, mong latar ba niya ritso. Wala lang istorya. Mao ni Ate Pres, mao ni problema niya. Saan ko niya ang asawa. Ang mulayas mo kung siya sila siguro, marumao siguro. Kasama rin ako asawa. Huwag ganan, kasama rin ako. Unsa may bato na ko ni Bayana. Bika mo, kung kamo ipasulton, kasama rin niya. Para na ko no, May umalan na ako. istoryahin na yung mga asawa, dahi, mauni dahi, nag-inom dito dahi, kuyog na, warabay ko ikauban nga kainom dahi, katurang babae nga nagpatrabaho sa bahay, kay ganahan sa siya mga piyapi. Ayo, pabakak, sultis tanan, kaya ang bakak, mao man yung makaingon nga, magubot ang imong pamilya, kay, o dumakak ka, may bawaan sa imong asawa, may bawaan, gali na, gubot yun ka na. May pag, musultin lang kasi Tinuod. Tinuod na. At Pres, o sabi, may kasultihan ni Nistor. Mao gyud na. Sektor sa ato pa. Iyagong prangkahan. Pangkahan yun. Iyang prangkahan ay usabang gyud, di ba? Sultihan yun, yes, Oo, tinuod. sultihan mo sa tinuod. Mauna diha. Babi ka babi. Nakabalik mo gyud ka. Usa ka asawa, Nga naman. kumkum ang pansit o gisod sa ang bulsa. Ha? Ano man? Patsit? Ang usa ka asawa nga nahasuroy sa usa ka bahay, dalitan siya og snacks nga pansit og tinapay. Iyang dito kumkum og gisod sa bulsa og nilakaw. Uy. Kay matod pa niya, dili siya kaako og kaon. Apa na yung mga bata silang bahay sudan. Ano na yun? Ato na ko dikan as amo bam kay ako mga bata wan tawi sudan, ayawat na lang magatilaw sad sila. Nindot ba? Paron Aron ikaw ni Store, may pagidato ni mong imnuno dito, paimdo ni mga asawa sa mga. mao. Hindi sa siya suldanog di niya ato imon dito sa Oh, tingin. karon ba? Din si suldan kon. Kayo Kasi dito. ko inom dito sa tingin. Mura mo sa istorya nga niya na ako sa yung buntang ngaon niya. Mag-since oil ko. Since oil ko. Since oil. Ako kay, kagaragay akong motor. Umalis motor, hindi pa napot. Ayot. Ano ang paambit? Panultihon 19, versikulo 13. Karon, saan ba? Ang usa ka asawa nga nagsigig tagautaw sama sa tubig nga nagtuo. Agas. Nagtulo. Nagtulo. Ang kana ko nung asawa nagtagaw-taw, pareha ko nung tubig ng sigig nagtulo. Pananglitan ng imong container o imong kuan, buslot, bisa gamay kayong to. O di ba, ang imong garipo nga dautan nagsigig to. Mukuan milas metro. Putatag milas metro. Mukaon niya po na. Apring na siya. Mao ko na ang usa ka sabang tagaw-tawan. Kung mayroon ka sa verse 14, ang usa ka tawo makapanunod og balay ug salapi gikan sa iyang mga ginikanan. Apan ang Ginoo lamang ang makahatag kaniyag buutan nga asawa. Karon. This is Proverbs 19 verse 13 and 14 in the Old Testament. Muirog ta diri sa New Testament. Juan 3 versikulos 16. Kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak. Mao na ebanghelyo gahapon Goliath, Pedro at Pres. Gahapon mo na ebanghelyo nga atol sa pagsaulog sa Holy Trinity Sunday o gitawag og BSC Sunday. Nga ang bugtong mensaya na panaghiusa. Kay kanang BSC kanang bitang mag-prayer meeting sa balay-balay, naglangkob man ng mga tao nga lanlaig kinaiya, lanlaig. Ang ebanghelyo,
Ato ba no sa mo to? Karon o Gahapon. Karon lain mang bangsilyo gapon. Ang karon mao to yung ebanghelyo katong gipadaan niya yung anak dito sa parasan niya gipatay sa mga tao, di ba? Lain kaning ingon kay gigugman yang kanong yatag yang anak ng kalibutan kay kuan maguni mo konektar man nga God the Father, God the Son and the Holy Spirit mao ni gipadala sa amahan ng anak si Jesus nya paglakaw ni Jesus sa heaven gipadala sa niyang Holy Spirit unang gapon solemnity sa Holy Trinity unya atol pod sa BAC Mao na og manguros kuno ka ba kinalang kanin tulo ka tudlo imo gining itapok. okay nagrepresent man sa Dios nga tulo ka persona Diyos Ama, Diyos Anak, mao Diyos na Espiritu gapon nga Santo. BAC Sunday kang BAC naglangko man sa kanilang classes mga tao na kanaya padinig ampo usara sila ka grupo usara. mao akong ibasa kaya ang ilang panagtiayon wala man maghiusa wala man magkahiusa ikaw ba na o gato ka dito maulagi na mga minuno ay makaon di ba nimo makatelo ang mga asawa mo nang dudahan ka lahat ko istorya kanang na ang sakto din yun ni Ate Pres nga pa ibabaw yung tanan nimong kalihukan na imong asawa aron ibaw sa diin ka pwede man og mo inom siya gawas og inom no og nailim nun gamay dili man madaki wa sudanan ug naay mga makaon pili pag magputo siya gamay napakilaw na po mga asawa ma'am Kada ko asawa mama kay para way kulba. Ana ba? Di lang sa boats no. Ay yaw ayo isud subot subal kay pangago na ilo. okay ang singa na niyong para doon namin panaghiusa o doon ay kalinaw ang inyong paningay Pagpuyo. inyong pagpuyo ha aron sa ingon doon na ba'y ingon tampunga ka nag-ingon ba nga kanang dili kuno makatuog maghayang niya dili og mukaon dili matun ang kanon ingon ana Ang nabilin mo may kaon sa pero dahil mato ako ganyan kadlangan gulyat O saka tutok lang ko busog na salamat pa na katiro man noon Kung ako ang paso. RMN